Mga ka-idol, no, kini nga video para ni sa inyo ha, para ni sa mga gasubaybay permi sa akong vlog, sa akong mga video. Ang kabalo ko natingala mo anong daghag kausaban sa atong vlog, daghantag mga nausab kay dati sige man tag himog parody, pero maghimo gyapon kog parody, pero limit lang kay medyo daghantag ka ng na warningan ta, mga copyright yun ana, sayang ang atong hago sa video, sayang kayo nya copyright, di ba? Luoy po kay ko mga ka-idol kung inana perminti kay ang uban akong video naggasto jud kog oras, naggasto kog kusog para maadto didto nya, na makapiright lang ko mga ka-idol, labi na sa music, number 1 na siya. Pero okay, maghimo gyapon ko, di lang nato sa gunsunon mo na nga kini nga video gihimo gini nako, para ipahibalo kaninyo, para dili mo matingala ba nakalitan mo, uy naunsa naman na iyahang vlog nga sagol naman ingon ana. Siyempre mga ka-idol, no, sa gunsunon nato ta kabalo nya nawarningan ta inana, sagulan po natog mga bisag unsa lang, basta dili pud ingon nga kuan pud kayo nga video akong i-upload. Ang video maka ang uban bahalag di gud mo tan-aw sa akong video, inana na lang usahay magdrama mi ana, usahay basin magpa-games mi, pero mag-upload maghimo gyapon kog kanta, nagay ko mga napinding nga kanta nga wala human akong sulat nya. Isa pa pud mga ka-idol kining siyempre na ko'y baby, na mi baby nya, para sa ko pulaw kay ko makita nyo akong dagway, di ba normal lang na siya kung naa mo'y baby makamata-mata ka labi nagmahilak ana nya. Isa pa ang imong time mabawasan, mabawasan imong time, pero kaya gyapon ako magbuhat gyapon ko, mag-upload gyapon ko. Katong mga last na nakita na ko nag-request, gisugdan na to na kog buhat, tiwason gyapon ako to. Maghimo magay kog original, maghimo kog original kay para ako agyod, dili makapiright. So kini nga video wali nagpahibalo lang ni sa inyo ha na tungod sa kausaban sa atong vlog, mausab medyo naay kausaban gyud, di kay medyo naay kausaban gyud, pero unta sa katong mga mustik sa ako pasalamat lang pug ko, no, kay kung wala mong mga nagasubaybay sa ako di man mo daghan ang akong viewers, unta dili mo mapulan, dili mo ma-discourage, paabot lang makapaabot mo kung sa sunod nga na ay ma-upload ako nga video, labi nagparody mga ka-idol, no, tapos gina-share dayon na nila, kay medyo ang uban nindot man akong pagkabuhat pod, ganahan sila, labi nagdrama-dramahan, no, katong sa mga nagdrama-drama dahil sa akong kuano, sila shout out na ako, sila si Jongjong, labi na si Mr. Edwin Saiko, no, aka Luloy, sa isa ka video na to Ryan na siya, shout out kay Miyoy, ana dia sa Duranta, magpasalamatan nila karon wala na may kadrama tungod lagi mga ka-idol nga nana may baby, katong paggawa sa mong baby, medyo na busy na jud ko nya, napakoy shop nga giatiman, mao na nga ay lang mo katingala, nagpahibalo lang ko niyo mga ka-idol, para makuan pod mo, maansiran ang inyong una-una ba anong ginaana man niya dito mga ka-idol, no, sa tinuod lang dili jud ko makasahod every month tungod sa mga
copyright na ko sa parody. Nga isa pod mga ka-idol, maulaw pug ko mo gitawag na to kanang mubadlong gani sa kuan nang naigagamit sa akong kanta i-upload nila. Nya mudagan sila viewers. Siyempre maikog ko, no? Maikog ko. Maikog ko ba kay siyempre ilahan ng channel or page, ilahagod na niya. Badlungon ako, maalanganin ko ba, kaya nga, istriktuhan yung tawaan na. Na ako man nang gi-edit yung kanta. Pero, kuan manggug ko mga ka-idol, ang akong kanta, nga, daghan kayo ga re-upload, okay lang ka ng sunon nilang kanta. Isa pa, ang akong video manggug i-re-upload nila. Yung mga daghan na kayo, mabawasan ang mga viewers nako, pero okay ra sa ko nya. Mo na nga ni minor ko gamay rog parody. No, di ba makita na to sa uban. Makita to sa uban daghan silang viewers ang atong video. Pero copyright gyapon na sila, pero ang mga kuan man na to, mga viewers na to usahay inig tuplok nila sa search nila sa ilang kuan cellphone ug asa sila nga kuan mag-search. Pag search dito nga nang kanta, ang uban magpaibabaw niya ang ako di nila makita ba namo gyud mag-search nga kanang di nila tanawon kisay uploader, no? Ang ilaha lang makita ang naatong video nga ako'y nagkanta nga parody nako. No, lisod mga ka-idol, no? Mga ging Bisaya version, no? Parody. Lisod kayo. Mo baba ang atong kuan, sayang atong kahago, labi nag-copyright. Magbaba gid siya. Magbaba ang atong ang viewers, magbaba, tapos ang revenue nato nga gamay magbaba. So mo na nga kailangan ako i-control mga ka-idol. Unta mag-stick mo sa kuha. Nakoy mulahi nga video unta tan-awon gyapon ninyo, no? Ayaw mo kapulan. Unta tabangan ko ninyo nga mo grow ang akong being kuan vlogger ana. Mao lang to mga ka-idol. Unta tabangan ko ninyo, no, nga medyo mausab ang atong kategory, no, pero parody singer gyapon ta. Di man na malikayan, di man na mawala, no? Singer man gid ta, composer man gid ta. So nalang ko'y kuan, nalang ko'y mga video nga ipang-upload nga dili about sa kanta, no? Unta dawat niyo mga ka-idol, no? Unta mo stick mo sa ako sa akong vlog. Og mo lang na mga ka-idol. Sa katong mga wala na shout out, no? Sa next video na ko shout out mo. Kay murag wala ko cellphone dere. No? So mo lang na mga ka-idol. Thank you kayo. Daghang kayong salamat, no? Sa mga mustik. Thank you kayo og sa mga dili okay ra. Sa katong di naganahan. Sa ganahan lang. No? Thank you kayo. Salamat kayo. God bless.